Pipila ka mga botante sa Jose Rizal State University sa Dipolog City ang nagreklamo tungod sa kahinay sa irog sa linya sa mga tawo. Kinibisan pa og nagsugod sa alas 5 sa kadlawon ang pagbutar sa mga vulnerable nga sektor sama sa senior citizens, PWD ug buntis. Apan nag-abot gihapon sila sa mga regular nga mga botante pag-abot sa alas 7 sa buntag. Hinungdan nga nagsugod na og dinutdutay sa linya ang mga tawo sa ilang clustered precincts. Hilabi na nga adunay mga senior citizen ang walay kauban nga mag-assist sa pagboto ug mas nalangay og samot kay pangitaon pa sa mga BOE ang mga pangalan ug wala sab sila masayod sa ilang mga numero sa polling precinct. Walay nakapwesto nga volunteers ang PPCRV nga makatabang ng unta sa pagpangita sa ilang mga pangalan sa voters lists. Matag clustered precincts adunay 5 hangtod 6 ka presinto. Hapsay hinuon ang operasyon sa ACM gawas lang sa ginagmay nga error tungod kay nagblat ang tinta sa balota kay nasubrahan og duot sa pag-shade. Samtang nakasinati og problema ang duha ka cluster precincts sa Maria Ura Elementary School sa Dapitan City tungod sa spoiled ballot hinungdan nga dili malak ang cutter mao nga nalangay ang pagbutar og usa ka oras ug mibalik radihang naayo ang ACM. Dine Nagyestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.